So kay grabe man nilang salom-salom, gipangkapoy sila kaligo sa dagat, sumona gipanggutom na grabing habab gyud po yoy. Paana to kaon po yoy kani sa kuya o na siya nakuha dahil mga nyor risko kayo nga lamang o kanatanan mga nyor tuhan gibaligya lang na niya bali 200 tanan sumoto gipakyaw na nila ate nagkuha po ko gamay ana gitilaw na ko para gikilaw na ko diretso perting tamisa na mga nyor basta risko pa bitaw mga nyor perting tamisa gipasagikan sa dagat mga nyor una nga ila na lang nang gipakyaw kay para napud mga kwarta pud si kuya so kana karon mga nyor naapod tay bat mga nyor or kanang ginatawag nga siko comber mga nyor so ato nang gitry diha ato nang gipalimpyuhan nga angkel kay syempre siya may nakabalo ana so iyara na siyang gihiwa mga nyor gikuhaan niya og laman loob og mo na siya mga nyor o giabrihan niya mga nyor so yung ana lang na siya paglimpyo mga nyor siya may nakabalo sa ihatag na to sa expert kay siya may nakabalo ana kung saan paglimpyo mga nyor mas maayo man ang mukaon na lang ta diretso kay para safe ang atong pagkaon so ato na siyang tilawan mga nyor first time na ko siya nga tilawan na to ang si cucumber so mao na ang nahitabo mga nyor gamay lang kaayo siya mga nyor so ako lang kitalawan so mao na ako ang ako na feel diha mga nyor aslom nga perting arata or kanang makakuan sa tilaok bitaw mo na siya akong gibati diha pero gusto lagi na ako tilawan og sa kalami lami man pud siya kay kung sa ilunggo pa kidul gid ang ma-feel nimo ba so mo to mga nyor nya na pagkahuman diha mga nyor napud tay swaki ato po na siyang gitry so syempre bago nimo na kaunon so kana lang imuhang kaunon o kanang murag orange or yellow ba na siya then kamora ako gitilap-tilapan yung sabaw syempre lami jud na siya mga nyor kay mura siya ang lasa sa dagat mga nyor ba ana god nya syempre gupi-gupon na nimo then para di punta maigno ba di makatilaw pud tagon sa mga lamang dagat di ba ana na siya mga nyor so mao lang to mga nyor see you sa next vlog.